Sa akong pagtanaw, kung kana nga 10 pesos per head gipangayo na sa dispatcher, bisan pag dunay pagtugot sa tag-iya sa sakyanan, sa akong tanaw sobra ra po na. Kaysa ako nang giingon, ang taripa ra nga gihatag sa atong munisipyo 50 sa dagko sa mga buses per trip, ha, dili na per head, per trip. 20 sa mga vans o 10 pesos sa mga multicab. Ang pwede ra gyud untang kolektahon sa mga sakyanan diha sa atong terminal, duha ra ang plitihan nga ang nag-aprobar ana ang LTFRB sa ato pa dili munisipyo, ang Land Transportation and Franchising Board mo na ang katong ticket yun nga imong pliti padung sa Tacloban, padung sa Ormoc, padung sa Manila. Ikaduha, ug ang bayad nimo sa munisipyo per trip tungod sa paggamit niya na terminal. Outside ana, mauna na ang giingon ako kasabutan sa operator o sa dispatcher. Pero kung himuon na nga per head, sa ato pa kada pasahero magbayad ngadto sa dispatcher, para nako sobra na dili na mayo. Ang ngay gyud unta nga sa pliti nga gibayad sa pasahero ngadto sa operator sa tag-iya sa van, adto kuhaon sa operator pila iyang ginansya, adto niya kuhaon ang iyang ihatag ngadto sa dispatcher. Dili kay ipatong dito per head sa mga pasahero mo sakay, kay nanguligtan na niya na ang dispatcher sobra sa unsay gitugot sa LTFRB, sobra usab sa unsa pwede tugot sa atong munisipyo. Pwede ba na matagan resibo ang GS nga gitupod sa kanang para sa Ormoc Vice? Dili ko na akong tanaw, dili sila kahatagan na kay unsa may base sa resibo, unsa man nga balaura nga may resibo sila. Ang akong buot pasabot, dili gyud ta na pwede ka ng GS nga per head, dili na pwede kay ang maresibuan ra gyud nimo kanang mga bayro no nga gitugot sa atong balaod. Sa ako nang gingon, duha ra man gyud ang gitugot, ang sa LTFRB nga plitihan naman ay ticket o ang sa munisipyo, pero dili po na para nga tos pasahero, para na tos operator kay per trip na. Ang kanang nangayo og 10 pesos per head diha sa kanang nagbiyahe sa Ormoc, sa akong nahibawan gitugutan na siya sa tag-iya sa sakyanan. Sa ato pa arrangement na nila tungod tingali kay doon na siya ay serbisyo ng gihatag ngadto sa sakyanan, pareho ang pagtawag sa mga pasahero. So sa akong personal opinion, sobra na po ng 10 pesos per head. Ang angayan yun untaan na ang kining operator, si Mr. Doyon, ang kanang sa GD, maurang po tingali na nangulikta. Kung unsay iyang ginansya dito sa iyang pliti sa musakay ng mga pasahero naban nga tos Ormoc, base sa plitihan nga gitugot sa LTFRB, at to siya mukuha dito iban, may iyang ibayad sa iyang dispatcher. Dili niya himuon nga 10 pesos per head. Kay illegal na, wapoy ticket nga gitugutan ana. Ang munisipyo wapoy ordinansa nga nagtugot ana. Hinuo mo lagi na tungod lagi anang ilang kasabutan. Ang problema kay to agi patong ngadto sa pasahero. Wa po na i-remit natural diri sa munisipyo kay dili man na sa munisipyo nga koleksyon. Akong balikon ang koleksyon ra nga gitugot sa munisipyo per trip kada biyahe, 50 sa bus, 20 sa van, 10 sa multicab. Pero wa po na ipatong ngadto sa plitihan sa pasahero. Ang plitihan mao gyapon nang gihatag nga taripa sa LTFRB. Salamat, Ben. Oh.